So sa ka. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Apple. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. I'm happy for you. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa dahil sa iyang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga taga Hingoog, Misamis Oriental. Ang ato matatampo nagdasingan nga Apple. Ay, Apple. Uy, hala, nakailalagi ka na ako. Ngano nakailama ka na ako? Nangutanan lang ko sa mumpangan. Alkansi ko inida. Nakaila ka na ako, niya ako, ang makailani mo. Tawagan ko LL. LL? O, Day. Nakaila ko, ana. Wapo na ba na? Gwapo bitaw siya, Day. Ganahan gani ko niya. Unsa? Gupahagi naman pala eh. Hinawayon ay. Tinodbita nga gwapa ka. Ganahan gani ko nimo. Pag sure, uy. Lagi. Paul, pwede kong mungayab mo. Ha? Padilili sa kuno ka, bisag ang tinuod, na-crash ka niya. Maayo ka nga ako sa sugton, Day. Lamian mo itong paruson, uy. Na-crash mo ka kaniya, idi sugta, uy. Tinood, Paul. Uyab na ta. O, LL. Ako na kagisugot. Salamat, Paul, ha. Lipay yukay ko nga, imo na kong isugot. Naon sa di ka, El? Nganong gool mang kaayo ka? Munda na kong skwela, Paul. Ha? Uy, ngano man? Lisod mo ko kay mi. Kinahanan ko nga malarbaho. Ano ko nasad, uy? Lagi. Lisod ba sa kayo kung mupadayan kong skwela? Nya, wala may makaon. Mausap. Kung mauna, dili na dita magkita ini. Magkita lang gapon eh. Ako lang kang aniyon din sa eskwelahan kung bakante ko. Basta ha. O lagi, promise. Promise na ako nimo. Pila naman ron kaadlaw nga, wala mo chat si LL na ako. O wala na siya mapakita na ako sa eskwelahan. Nga naman ka, no? Day Apple, na ako isulti ni mo pa. Ayaw palain, ha. Unsa man na, Day? Na naman na laing uyab sa il-il. Unsa? Day, mahimo ba? Ayaw ko binuangi. Wentong ko magbinuang ni mo, day, uy. Akong amiga ang nagsulti na ko nga may lain ng uyab si il-il sa iyang gitrabahuan. Unsa? Mauday nga wala siya magpakita pa na ako. Kamay lain na din siya, uyab. Salbahis ka, LL. Salbahis ka. Kumusta naman ka, day? Okay na ko, Day. Dili maayo nga magpadako sa akong gibati kay maapektuhan nga akong pag-eskwela. Sakto gid ka. Ayaw pag-uul-guul, uy. Makakita ka pa og laing lalaki nga mas labaw pa atong LL. Mao gini problema sa among tapit, uy. Kay kun malangay kag uli din di ka makasakay. Sa mukas ni motora, uy. Padakli naman ang ko. Sige, magbusin na. Sa kailan rin, Paul? Oh, LL? Salamat ha, nga nag-istorya pa ka na ako. O sa may mong tuyo na ako. Ngawa naman ta. May lain naman kang uyap. Buwag na mi. Gusto lang ko mga ipasahilo sa kong gibuhat nimo. Ang tinuod, wa po'y gusto itong bayhana.
Napugos lang ko kay magsigim ko gunaw na. Mao ba? Pwede ba nga magbalik ta? Ha? Unya, masugot sa ka makigbalik siya ni mo. Ay, naglipog ko dahi, uy. Wala, unsa mong nalibkan. Love pa man ko na ako si LL. Unsa? Tinuod ka, Paul. Makigbalik na ka na ko. Oh, LL. Makibalik ko nimo. Basta, isaad lang gid nako ha. Nga dili na ka magbinuang nako. Oo, Paul. Ako nang isaad mo. Dali aras panahon sa. Walang ibaw nga usa na dita katuig. Mao gyud. Mura lang gyud gwa. Paul, naday ko isulti nimo. Unsa man na? Manang hindi ko nimo nga mularga kog Manila. Imo kong biyaan din eh. Pasensya na ka pula. Sa amang gud nga namugoy trabaho nga nagpaabot na ko dito ug arang-arang sad ang sweldo. Niya ako. Mag-unsa naman lang ko. Alam ko kagul. Magkontak kay man ta pirmi. Oy, murag di gyud maayo. Ha? Unsa dili maayo day? Daghan kay mga gwapa sa Manila day. Uy, imposible og dili matintal si Il didto no. Dili lang unta na mahitabo day. Dili lang unta. Kumusta naman ka diha, El? Okay na ko diri, Paul. Di magkayo kapoy nga akong trabaho diri. Maayo hinuon. Ayaw pagitaglain ha. Pabutabi ako. Dili gid na mahitabo nga magbinuang ko diri. Salamat, Paul. I love you. I love you too, El. Kumusta na ka sa El, no? Gimingaw naman hinuon ko niya. Kung wa ko'y klase, ako sing tawagan. Oh, uy, unsa man ni? Nga nag-unfriend mo ko ni LL. O, sabay ako sa ni. Wa kay sa niya. Siya ang nakasa ni mo. Ha? May amiga ko nga tuwa sa Manila day. Siya nagpahibaw na ako nga may lain ng uyab si Il dito nga taga dinis ato. Unsa? Late on a Tuesday, I want to cry. Igo na lang ko sa paghilak sa kunibawaan nga may lain ng uyab si LL dito sa Manila. Kanimo LL, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon kasi imong kinabuhi. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Apple nga tagahingo og Misamis Oriental uban sa awit ngayon kipangayo awit nga regalahan I'm happy for you. Ang mong kaagi gibuhatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyo pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jessica. Kining maong kaagi ni sa akong best friend. Sa di pa na ko usugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Imahe. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ang napadasayang suwatampo karon, mao kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jessica.
Order lang akong napakay gustong orderon. Yes, Day. Thank you. Day, abi ni mo no. Happy kay ko sa tanang mga nakabot ni mo ron. Liman ka anang from rags to riches, gid ka? Grabe sa riches, ha? Tinuod bitaw. Humble lang gid kaayo kas tanan. Day, kaon sa may naan ako karon, ako gining giampuan o gipaning kamutan. Nahibaw ko. Unya, happy naman ka ka. Ha? Siyempre, uy, happy ra ko. Sure ka? Ha? Kumusta mo sa pamilya ni Christian? Same gihapon. Paubos lang. Nganon sa kadaghan sa lalaki, si Christian pa man sa imong gibana, uy. Day, mahal na ko siya. O sa pa, lahi si Christian o sa iyang mama o siyang igsuon. Lahi lagi. Pero ang pangutana, nilaban magod siya nimo, bisa ka usa lang. Especially anang mga higayon nga pasakitan kag storya nila. Sakto masad si Christian, day. Kadili na lang kumutingog. Kay kumutingog pa ko. Samot nga, dili gid may magka-okay. Ay, diha na gyud napita na isabit imong life. Pero anyways, as long as happy ka, happy na sad ko for you. Pero kung magkinahanglan ka istorya, naara ko ha. Yes, day. Thank you. Kumusta yung mga kao ganina? Okay rahan. Ikaw? I don't think kaya pang isave ang among negosyo. Dagan din ipang biyaan ang mong papa nga mga utang. Unsa? Unsa puti mo ipasabot? Bisan pag ibaligya ang tanan ng mong negosyohan. Kuangon pa ni para bayad sa tanang nautangan ni papa. Kinuo ko. Pero napamanhinog ko yung savings. Hasta si mama. Pero maulagi, bisa gamiton pa to na mo. Kuangan pagyapon. Mao ba? Ani na lang, Han. Kung pilay ko ang ina ko. Unsa? Oh, han, ayaw eh. Han, partner ko ni mo. Para unsa pa man nga nahimo ko ni mong asawa kung dili ko makatabang nimo sa imong kalisod. Especially nga nahibaw ko nga, naara ko nga makatabang nimo, diba? Sure ka? O, lagi. Han, salamat kayo. Swerte kid kaayo sila nimo. Ikaw kitay. Tinuod bitaw. Unya mga salbahis kay sila nga ila kang ing-anaon. Nito ako day nga, ma-okay rami po, Han. Ay, may unta. O niyan, kumusta naman? Okay na, Han. Na-settle na mo ang tanan. Pero, maulagi. Imadawat ni mama nga naingon anime. Kung unsa kaya yung mo live sa una. Karon, mura ng pudmig ni balik ko guno. Hingon anak ginaan. Basta ito ma-mismanage itong finances. Pero sige lang, uy. Ang importante nga niya paghihapon ta karon. As long as buhi pa ta, dili pa wahi ang tanan. Swerte, kid kay kunimuhan. Unta, nakita nila mama ang imong kabuutan o kamaayo. Nahibaw bas mama ni mo nga ako ang nipuno sa kuwang? Oo. Mao ba? O niya, niwan sa man siya. Sige rakan, kasabot ra ko. Andam ra ko magpaubos nilang mama ni mo. Salamat kayo sa pagsabot ni mo, Han, ha. Salamat kayo kayo. Hi ma, good morning. Unsa man naka-good sa kong morning nga ni amang ka. Ma, niko yung si Julian ako, kay padong na ko siyang ihatod sa iyong office. Unya, timing man kayo nga, nakagipahapit na ako din ispay. Bisan pa, wa na lang unta siya mo naog sa sakyanan og ni Anhi dinhi. Didto na lang unta siya nagpaabot. Han, sige lang, sa sakin na lang ako magpaabot. Or pwede kang mag-taxi na lang. Nga naman, dili ka maka-function kung wa ang akong anak. Ma, Nagoy pagkisultihan mo. Han, sige na lang, okay na. Kaya na ako mag-taxi. sure ka? Oh, Han. Sige, Han. Kuwaon di ka unya. Kumusta man yung panagstorya ni mama ni mo ganina? Mag 68th birthday na magud si mama. Unya, ganahan siya nga amo sing hikayan. Gusto siyang invite to ng iyong mga friends. Mao ba? Ang problema kay... may kwarta. O niyan, saan man na? Han, pwede ba kong muhangyo ni mo? Unsa man? Basin makatabang ka na ko, financially. Unya, hinahinailan na unti kabayad. Kay kung ako lang silang pabutonog, ganahan unta ko, Han, nga
Atagan sad si mama ba og ing grande nga 60th birthday party. Sige. Basin pati ay, mo din ang higayon nga madawat na ko ni mama ni mo. Han, thank you. Thank you kayo. Yes, please. For 100 katao. Okay, just send me the bank details para ako mag-book for that specific date. Okay, thank you. Wow, ha? As in, ikaw gid ang mo gasto para sa birthday sa iyang mama, no? Nga naman di ay, o sabi na Mama naman sa nako siya. Kay mama beses sa kumbana. Grabe yung kaka-effort ng pamilyahas imong banaday. Pero sila, batik batasang gipakita ni mo, eh. Habi ni mo day, kasabot raman set ko. Ilado ba ang pamilya tungod kay dagan sila negosyo din sa ato. Wala siguro sila magdahom nga ang klase lang na akong pakaslan sa iyang anak. Klase lang ni mo? Ngano di ay, nakuwangan pa sila ni mo? Guwapa ka! Dagka naman sa kagwarta good! Basta tingali ganahan sila og kwartahan nagang daan ka ng nanipangan nga sa amagit nila ba? Oo eh, grabe sila ng pamilyaha, oy. Unsa kay maayo sa looban ani mga sinina, ano? Excited naman hinuon ko para unya. First time yun ako ma-meet ang friends sa family nila Christian. O gusto ko, nga presentable kong muatubang nila. Maayo untag madawat ng ko sa mama ni Christian, uy. Gandaman ako siyang mahalong regalo para unya. Oh, si mama. Hello, ma. Maayo kinanawag ka. Happy birthday, ma. Mahapi lang akong birthday kung dili ka mo adto karon. Unsa, ma? Dili ko gusto nga makitaan ka sa mga higala. Pulos mga elite ang akong gi-invite. O dili ko gusto nga mauwawan ko kung naa ka dito. Pero, Bye. hello, ma. Hello? Dili ni mahimo. Dili. Tawagan ako si Christian. Han, please. Mahangi ko rin mo. Sabto na lang to sa mama. Christian! Ako may nigasto para lang matuban ang birthday party ngayong gusto. O dili na hinoon ko invited? Han, please. Sabta lang sa... Hangtod ka na sama ko masabot sa mga pamilya. Hangtod ka na sama ko magpailob nila. Gibuhatan ako ang talaan mo gustuhan ko nila. Pero nga nung dili ako nila kaya bas na nung kaayo ang ipakita na ako nila. Han, pamilya na ko sila. Og asawa ko ni mo, Christian. Sige, ayaw ka bala ka. Dili ko mamugos ka mo atan. Sugod ka ron, dili na ko mamugos sa mong pamilya. Salamat sa pagsabutan. Promise, last na ni ha? Di na ni mahitabo pag-usap. Bye. Hello? Yes, hello? Hello? Si Giuliani. Ang nagpa-reserve og venue diya sa hotel for this afternoon. Yes, ma'am. Unsa pa man ang pwede na mong matabang? Cancel the event. Please, kung ingon sa mga nag-decorate dito ron, nga way birthday party nga mahitabo ng hapon na. Unsa, ma'am? Just do what I say. Okay, ma'am. Grabe ilang kalagot sa kong amiga atong higayuna nga pag-adto nila sa hotel, postura kaayo sila, pero pag-adto nila sa venue, perting mingawa. Daghan ang mga hikala sa ilang pamilya ang nadismaya, kay ang uban naka-get up gyud, nya daghan ang reklamo nga wa ko ni klaro. Sa pagkakaroon, nagkabuwag yun ang akong amiga o ang iyang bana. O ang bugtong gipasalamatan dasal sa akong amiga nga wa sila makaanak. Dini na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalangin suwatampo nga gipada ni Jessica dinining atong tulumanon uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga regalohan imahe. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haga ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa usakaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usakaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipanasa Handumanan Official Facebook page.
Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jeline. Sa di pa nakusugtan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinaguluhan. Tadhana. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay kanta ka Dagong City. Ang ato matatampo digdasingan nga Jelen. Day, Jeline, unsa man, ganahan ka makuyog na ako? Asa man, day? Sa Cebu, day. Magunsa man ka dito. Mubalik ko sa akong gitrabahoan nga karinderiya, day. Unsa man, makuyog ka kay nagkinahanglan para og trabahante nga akong amo. Nindutaan na, day, uy. Kuyog lagi ta. Manangin sa akong ni Richard, day, ha? Imo na kong biyaan, Lin. Trabaho mo gudang akong atuon dito, Chord. Sugot na pa, kay ganahan sa kong makaatog na dapit. Sige na. Ayaw ka balaka. Kaya kung dili ko makauyon sa akong trabahoan dito sa Cebu, mubalik din ko dinis ato. Maglisod ko pugong nimo kay iya pa mo ta. Sige, larga lang. Salamat, Chord. Tawagi ba yung ha? Kung tuwa na ka Cebu. O, Chord, manawag dayon ko nimo. Jeline, kung gamay na gani ang customer, pangaon na unya mo, ha? Ote. Ay. Salamat kay buutan na kidang among amo. Day, Jeline, okay ra ka? Okay na, day, hoy. Ay, kabala ka, day. Kay buutan ng amo na to. Pwede na ta maggamit sa itong cellphone, basta mingaw lang. Og, may day off pag yun ta. Pwede na ta makalakwat siya. Kumusta man ka na, Lin? Okay ra ko ni Richard. Buutan na kidang among amo. Mayo hinawon. Huwag kami ngawan ako. Gimingaw sad, uy. Amping di ha. Ikaw sad, amping permi diha, ha? Miss, Sir? atagi ko rin gusto ka order, be. Ay, Chard, may customer. Manawag muna ko nimo ha, kung may bakanti ko, ha? Sige, Lin. Bye. Bye. Asa imo ha, anak, sir? Nilang, Jilin? Hoy, June! Ikaw man lagi na! Moday nawa ka dito sa ato, kay naadi ka din sa Cebu. Unyari ta magstorya ay. Pagkanasa ko, be. Kay gutom na kay ko. Pantog lang nawa kag kalit sa ato, kay naadi ka din sa Cebu, no? Dinitawan ko gidas mong kapalaran, day. Atagi ko sa mong Facebook, be. Si John din nga imong kachat? O, day. Abi pa na ko si Richard na. Day, ay kumpiyansa ng June, ha? Kay basi binuangan na ka anak niya. Hindi na mo binuang na ko, day, uy. Close kay mi anak niya sa nag-eskwela pa mi. Bantay bitaw. Salamat taon. Kita ka na ko. Day off man ako ron. Sunday man. Motong pag-chat ni mo nga makikita ka na po, nitando na lang sad ko. Huwag yung ko magdahom nga. Magkita tali sa Cebu. Lagi, uy. Pila na gud ka tuig ang nakalabay. Sukad na ni graduate sa high school. Unya, di ni pa kita magkita sa Cebu. Wala lagi. Kumusta naman ka? Ay, pobre lang gihapon. Wa man ko maka-eskwela o college. Parehas bitaw ta. Pero mura lang ko giswerte og gamay kay regular magos kumpanya nga akong gitrabahuan. Wala ninduta, may pa ka. Nya okay ra nimo nga magkita ta kung day off nimo. Suro-suro lang ko ta. Okay ra, uy. Kana pa, malibot ako ning Cebu. Ya, saman nalingaw ka sa tunglag. Lingaw ka ayo, uy. Pero mao lagi, kapoy sad lagi.
Mo diretso lang ta sa akong gipuy-an aron sab nga makatultol ka dito. Nindot sa ning imong bay, gamay pero limpyo. Nindot lagi pero makuy kauban, may asawa. Ay, pagminyo na sad. Oh, kung sugton ko nimo, maminyo lagi ko ini. Jun, Jun, ay lang ko guniti. Musulti lang ko ng tinuli na. Sa nag-eskwela pa ko, ibog na magay ko nimo. Di naman ta bata, ibaw na tingali ka sa gusto na kumaitabo. Jun, kunon sa nang nasi mong nauna, ayaw nagipadayon. May uyab bintang ko sa ato. Di lang ko ta magsaba. Pero Jun, Jun, buhi ko. Ayaw ni buhatan ako kay dito na uyab. Malukoy ka na ako. Nagkagusto ko nimo, Jeline. Sa gilang gusto kong pagkabuhatan nimo. Kaya di ka na ko pasaktan. Jun, ayaw malukoy ka na ako. Jun, ayaw. Jun, ayaw. May mubahay na pagilap. Dako kong pagsalik ni mo kay suod kayo ta. Pero anong mo man ikibuhat ni mo na ako? Ibog ipahimos na lang ako pagkamabay. Ay kabalakalin. Hindi ka na ko pasaktan. Gaingan tabitaw ka nga pagsalig atong tawhana. Huwag ito maminaw na ako. Sa amin ako ang tanan, day. Kaya ako maminaw ni mo. Sa atin ako. Anong di naman ka mo reply sa mga message ni mo, Lin? Makigbuwag na ko ni mo, Richard. Ha? Anong imong gubuwagan? Nakasa ko ni mo, Chard. May nahitabo na mo sa akong classmate sa una. Unsa? Hugaw na ko, Chard. Di na ko angay ni mo. Chilin, anong imo man nakibuhat ako? Ang pingang taga kay gusto na ako nga putli ang akong pakaslan. Masilo ako. Huwag ko magtuog ang mahitabo din ako. Masilo ako. Mao ba? Imo na lang gid ang gibuwagan si Richard? Kinanglan, day. Kaya di gid ako ka... Uy, naunsa ka? May suka ka magkukalit diha. Luot kaya ako ginawaan. Hala? Basig mabdus ka, day. Ha? Pagpiti, uy. Aron imong maklaro. Ha? Mabdus ka? Oh, Jun. Nagpiti ko. O positive. May noon. May mo na kong amahal ini. Ano ang sama imong plano, rin? Di ba ningon ko nimo nga dili ka na ko pasagdan? Mamuhal ito sa to. Kaya mga tubang gusto mo mga ginikanan. Andam kong magpakasal ni mo, Jeline. Jun. Huwag ko magdahom nga maminyo ba ko sa lalaki nga di na ko hinigugma. Sa pagkakaroon, may duha na may kaanak. Ug wasa ko magmahay kay pinangga man ko niya. Ug bahin kang Richard sa ko nahibawaan, tuwa na siya sa Manila. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalang kaagay ni Jeline nga taga Tagum City uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagalohan tadhana. Ang mong kaagi gibuhatan na sa radyo ni Ricky Persuelo Gary ug ubos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamuusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaahap. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong ato kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niing hadumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Lara,
Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palipugtugtog sa awit kaliguluhan. Flowers. Hanjumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Gatwa tatampo, nagdasingan nga, Lara. Ha? Ipaila-ila ko ni mo si mong mama? Ula na. Mga pilang sa kabuan pero papagiti ka madasa mo. Ganahan ko nga makailan sa mama ni mo. Sige. Kanus aman. Oh, Marco, dili ka strikta si mama ni mo. Gikulbaan man ko. Ay, kulba di agud. Buta man akong mama. Oy, di ano man di ay mo, nak. Ma, si Lara day, akong uyab. Lara, si Mama Violeta. Hi, tita. Nice to meet you. Uy, kagwapa man na aning uyab ni mo, Marco. Nice to meet you po, iha. Ay, dali mo. Diretso mo din sa kusina kay nagluto ko para ninyo. Mao ba? Maayo hinuon kay buutan di ang mama ni Marco, nak. Lagi, ma. Gaan kayo kung buot siyang mama. Mao ni importante para at least kung kamo manggid gani ang magkadayo ni Marco, wa kay problema sa inahan sa imong bana. Mama said, uy, ba naman sa dayon? Ay, asa man day na padong, kasakto naman mos edad. Naamoy mga trabaho, di ba? Ay, panahon na tingali nga planohon ninyong magtukod mo og inyong kaugalingong pamilya. Ma. Sakto sa mama ni mo. Panahon na nga magtukot na gatong kaugalingong pamilya. Ha? O, ang sibuti mo ipasabot? Magpakasal na ta. Marco, Mahal ko ni mo, di ba? syempre. Pues ugma dayon, mamaay mi ni mama sa inyo. Aron magpakasal ta sa labing madaling panahon. Muna, babe. Okay ba rin mo nga anin na lang puyo sa mama o ba na to sa bahay? Nga nang dilikod, babe. Inahan ba yan na nimo? Salamat, babe. Salamat sa pagsabot. Maayog ka ni kay nakaumagan ko buutan o niya gwapa pag yun. Ikaw, gid, ma. Salamat kaayo nga inyo kong kipapuyo din sa inyo, ha? Ma, uy, kaso mauwi. Pamilya na baya ka? Day, yan ako. Oh, Marco, milagro kay sa'yo karon. Dili mo yung balita, Lara. Ha? Nga naman. Wala ko'y trabaho. Unsa? Uy, ngano manak? Nagkuskating ang kumpanya nga akong trabahoan, ma. Unsa? Oo niya, dong. Unsaon man karon? Oh, mangita ko lang trabaho. Oy, hala. Unya ay kong ingna nga ikabay mo buhi sa mong banaw sa iyong mama. Anak, good. Pero, okay naman sa di, uy. Pamilya man na ako. Usa pa, ako man maoy na trabaho. Awo, day. Pero basin may magsalig na sa nila sila ni mo, ha? Remember, sa may lawas di mo. Day. Ano man yun, uy. Kakatag pa dinis kusina. Mao pag pag-abot na ako dinis sa bahay gikan sa kapoy nga trabaho. Unya nag-abot na ako, nagkatag lang. Saro, wag yun makahipo si Marcos ilang kinanaan din eh. Ay, napay mga bulingon na mo. Nagtipon loob na. Di ko ganahan malihok eh. Kapoy. Pero Marco, babe, dili sa maayo nga inig-abot pa na ako din sa bay. Ako pa may musunod siyang kitanaan. Kapoy pa ako gikan sa trabaho. So, man? Imo nang ipanawag na ako, karon? Nga ko'y trabaho? Wa ko'y giingon, ana. Ang ako lang magtinabangay na din sa bay. Yasa na ni mo eh. Abi kag ikaw may dunay trabaho ron? Ngano man eh, o sabay na hitabo din eh, ha?
Anak Marco, anong nisakag imong tingog? Naunsa man mo? So, ginim ko siya. O pagaling pag-abot sa trabaho, yaw-yawan na ta. Marco, naunsa man ka? Huwag gini mo masabtan akong punto. Ayaw sagit-sagiti ang akong anak, ha? Kay wag kay katungod nga maingon anak nga to niya. Oh, ma. Oy, naunsa ko di ay. Maulagi. Sa una, buutan mo kay imama na ko. Karon usab naman. Kung naami lalisan si Marco, mulaban gid siya. Unya, mag-apil-apil. Unya, ikaw pa mo'y nanarbaho, day. Ikaw pa may mulihok sa bahay, ug manglabas silang sinina. Wala man tani kaso na ako, day. Kay again, pamilya sila na ako. Ang ako lang mga, bisan sila mga kinan-an na lang gani unta. Makahipos sila. Dili pa, ako pa mao'y magsunod. Ay, kapait ba yaan na, uy? Pero sa tinuod lang, day, no? Muro mo kong nagbahay ani akong kaminyoon. Oh, unsa day? Maayo man nagkot si Marco pag una. Pero karon nagkatapulan na. Ultimo gani siyang pangbisyo, ani pa mangayo na ako. Oh, kawawa ko day ayo na tawhad na. Saman, di gid makabadlong iyang mama niya. Di man, gituloritro sa diya. Ay, ala no. Hi, Lara. Oy, hi. Ay, kung si Wayne palang imo, day. Di ka tingal ka maproblema ron. Day, Dako ba na gusto ni mo si Wayne, day. Magsige ba yan po na pangumusta ni mo, bisag minyo na ka. ha? Kinsa ning Win, nga magsigigri akong heart sa imong post? Kauban na ako sa trabaho. Kauban o imo ning laki? Mahimo ba, Marco? Gamayng butang imo madayang himo ag isyu? Oy, nga no, man di. Nga nung giaway naman sa di mo ang akong anak. Imong anak ang badlo nga, ma. Gamayng butang himo ang tag isyu. Oh, mutubag na ka na ko ron. Uy, ay na akong ina, ha? Kahilas ba nimo? Ako pa karon ang hilas? Abi ni mo, Marco, gikapoy nako. Kapoy ikang dadon. Tulo pa gani katuig atong kaminyoon pero bugat na kay kapara nako. Unsa? Gikapoy na kong sunod sa imong agi. Sa iyong agi din sa bay. Imbis mangita kag paagi nga makatrabaho ka aron na ako'y kaabag din sa bay pero mas busy kasi mo bisyo. O yaon sa, kada bisyo nimo ari ka mangayo nako. Habi nimo, mas maayo pa siguro magbuwag ta. Oh, sige. Ganahan ka magbuwag ta? Sige. Nagtuog kang puggan ka. Dili oy, Lara. Mas makakita pa kong labaw pa nimo. Marco, We were good. We were gold. abi gid ako pugan ko niya atong higayon na. Pero wa man. Kapoy man di ay kung ikaw ra mismo ang magdasa sa karelasyon, no? Maayo nilang gani kay wa pa may anak. Human ato, ako nahibawaan nga nag-inom-inom siya kuyog iyang mga barkada. Og ang sakit, kay naa siya babae nga tapad. Og nahibaw mo unsa pagimasakit? Naa ang iyang mama sa tapok nga murabag o kira para niya nga nailaing babae ang iyang anak. Og dito ko nakaamgo, nga wa gid ko'y bili para nila. Sakit ang mabinuangan pero mas lami sa feeling nga makamatakas ka matuuran. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalan kaagay ni Lara nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga regalahan, Flowers. I can buy myself flowers. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka. Kubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong kitapit sa papadaa. Sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon. Handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpamita. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, gining handumanan sa sukawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi gining akong kaagi. Ako si Andro. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay mining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I love you na lang sa tago. RMN Drama presents Handumanan
sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kini sa kalalaki nga taga Tungkop Minglanilla, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Andrew. Maayo gani kay giubanan ko nimo dinhi sa bahay. Okay, ingon man ka ngay korang usa. Pero usa man nitabo nimo. Ganun nagubag mo ng mata nimo. Best friend, Ganun ka uy. Di pa mo kalit diha. buwag na mi ni Josh. Unsa? Kadugay na ninyo nagbuwag pagid mo. Kung di ba engaged naman mo? Oo, kung kano sa engage na mi, diha pa sila kahimog binuang na ko. Nagbinuang di ay. Oo. Away ayo. Di mo na akong nagkasabot na mi. Sapot nga unsa. Bay! Di ba nagsabot na mata? Gandi mo pa si kita sumi? Bay, sorry. Natinta lang gid ko. Ay, kabala ka. Mamahuwi na ko niya. Ayaw na. Unsa? Di na ko gusto nga magpaduol ka pa sa kong best friend ha. Oh, Nagsabot ka. bay. Grabe. Pila ka buwan na ang nilabay pero wag gid magparamdam si Josh na ako. Wa na gid siya pakialam na ako. Nagpagsigig kandom niya eh. Kalimti na tong wayayo ni mong ex. Pero best friend, love manggut kay nako siya. Bisag ipasakitan na ka, bisag binuangan ka, lab lang yapon nimo. Samtaon ka, kamita sa karang utok ni mo, may. Dili puro kasing-kasing lang. Kasakit sa di mo. Sinultihan ako, best Maunay friend. tinuod, best friend. Isaada ko nga di na ka magpatunto atong tawana, ha? Di ko gusto nga masakitan pa ka. Sakto ka. Sige. Akong isaad nga di na ko magpadani Josh kung mo balik man gani siya. Asa naman is May, eh? Kanina na rin kong nagpaabot niya dito sa mall. Oh, ay, nanawag na gitaon. Hello, asa naman ka? Bay, Andrew. Oh, Diyos? Ano ikaw may nagkupot sa cellphone ni May? Ha? Ngano? Nakita mi ni May, bay. Gusto na mong ayuhon ang among relasyon. Unsa? Wisit! Andrew, naunsa man ka? Huwag ko magkasabot, ma. Kanong naagi mga tao nga di ka maong mutuman og sabot. Ngano? Unsa man day nahitabo sultihi ko? Si May mong ma. Anim gud ni. Mora na hinungdan maog lagot na kaayo ka. Nak, obvious ra kaayo ka. Nga unsa man, ma? Nga nagselos ka. Ma, mura na ako gigsoon si May. Di lang ko gusto nga pasakitan siya. Kay masakitan sad ka. Mao ba? Oh, ma, Nak, dili inamigo lang ang imong reaksyon karon. Klaro kaayo ka nga nakagusto ka ni May. unsa? Nga naman ito nga ingon ani man akong reaksyon. Di ba na si May sa gibuhat? Dako na siya. Ug wa sam kinahanglan ako. Mas mayatod ka pasagdan na lang ako siya. Di na ko manghilabot. Nagbalik mi ni Josh. Oh, mayroon. Okay ra nimo? Imo man ang kinabuhi. Ikaw mo'y magbuot kung sa'y gusto ni mong buhaton. Best friend. Lakaw na ko ha, napakoy buhaton. Oh.
Nakabantay ko nakba. Wa naman lagi mo ilaag-laag ni May. Nga naman. Oh, naglikay lang ko ba? Di ko gusto nga magsige mi uban para di na ko makapanghilabot niya. Anak, nganong dili naman lang ni mo tuganan si May sa imong gibati para niya. Oh, Ayaw kong ingga nga hangtod karon. Mudi na ipaghihapon ka nga nakagusto ka niya. ma, Maayo kinisugot karon nga ubanan ko nimo. kasama ko sa kuha na hula. Kung gisulti mama na. Dahil love na dyan ko ni Bihana. Uy, naunsa man ka, uy. Nagiduktok mong ko kadiha, okay ra ka? Oh, nganong wa man mo tawagis Diyos. Siya tatagi pa ubanin mo. Nganong siyaman, nga ikaw may akong gusto nga makauban. Oh, pagdali na. Pamili na diha kay may lakaw pa ko human din eh. Sigurado na ko. Huwag yun masayap sa mama. Na-inlove na ko ni May. Pero kung musulti ko ni Stinod, basig bawasin ako. O kung dili po kung musulti, kinahalang nga barugan gid nako nga gitago kining akong gibati para niya. Bas pilion ako nga itago na lang eh, kaysa mawasin ako. Ay! Pedro! Oh, kasama ron? Ay! Oh, Berike, ano ka? Bay, si May! Tuwa sa skina! Naligsan! Ulsa! Andrew, best friend, May, salamat. Salamat sa tanan. hindi na magsigtabi. Fight lang yun ah. Fight lang. Ako, kaya May, I love you. May, ayaw pagpiyong! May! Pagmahay. Grabe nga pagmahay ang akong gibati. Ngawa mo lang kung makasulti ni May sa tinuod akong gibati para niya. Nagpadako sa akong kahadlok nga mawa siya nako. Mga sa mga naminaw karon, ayaw mo pagduha-duha og sulti sa tinuod ninyong gibati ni bisan kinsa. Ayaw huwata nga wahay na ang tanan ug mapuno mo sa pagmahay sa manako. Dinilang kutob ug daghang kang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, Amen. Mo kato mga hikalang kaagi ni Andrew nga taga tungkop Minglanelia Cebu uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga naglahan. I love you na lang sa tago. Ang mga kaagi gibota na doon sa radyo ni Carol Marihikain gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon. Handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jane. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Nandito ako. RMN Drama presents
handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Mati City, Davao Oriental. Nga tumatatampo nagdasingan nga Jane. I love you, Jane. Jorlan, Muna tinuwa, Jane. Nakagusto ko nimo. May chance ka ko? nga nang mulimod man ko, ang tinuod, nakagusto sad ko nimo, Jorlan. Kukon mo na, uyab na ta. Oh, gisugot na ti ka. Salamat, Jane. Abi ni mo, lipay kay ko nga, wa ko nimo padto sa dugay. Ako lang hangyo nimo ba? Ayaw lang ko pasakiti ha. Di na may tabo, Jane, kay love kiti ka. Salamat, Jorlan. Hoy, babay. Tinuod ako nadunggan nga uyab naman ni Jorlan. O, Daytes. Hayo, good ni mo. May uyab naman ka. Ikaw, yun. Kisay na uyab, Tess? Aw, kinsa pa? Di kini nga tong amiga, Noel. Oh, kisa may uyab. Si Jorlan. Oh, ihayag ko sa kong gagaw. Nagkauyab man nimo. Hinay, manggod ka, mauna. Naunhan hinuon ka ni Jordan nga imong igagaw. Ay, okay na. Bahala og dili mako. Basta maamo. Jane, dugay-dugay naman kita. Sukat nga nagkauyab ta. May ihang yun ako nimo. Ano sa man na? Mag-live-in na lang ta. Ha? Unsa to imong giingon? Mag-live-in? O, Jane, mag-live-in na lang ta. Total, sakto naman ta sa edad. So, wala kay plano nga magpakasal na ako, Jorlan? No, pero di ba karon? Nagtigom pa ko lang sa tong kasal. Pero gusto na ko nga magtipo na lang una ta. Lisod na kung maato po kas uban. Sige, kung may mong gusto. Sige, mag-ipon ta. Salamat, Jane. Day, dugay-dugay naman kita nga nag-live-in. Saman, wapagid ka masudla. Wa pa manggidong, uy. Ay, gusto nang gud ko nga makakita liwat Magpaabot lang gud ta dong. Basin pa di ay maluoy ang Ginoo nato. Ug iya natang hatagan og anak. Ha? Unsay mo ka? O, Day, mananghidon ako nimo nga muadto kog Manila. Magunsa man ka dito? Namod ko yung amigo nga mubalik sa Manila. Unya, nakinahanglan mo kunog tao ang iyang gitrabahoan. Maumukuyo ko niya. Imo day kong biyaan din Ay, sige lang good day. Nabi to sumama ka. Makatanaw-tanaw ni mo. Nganong mo adto pa manggid ka og layo, uy. Kamay ram good kayo ang kita sa balhabal day. Sugot na lang good. Kay aron sa makatigong ko ba? O magpakasal na ta. Sige na lang, uy. Unya, kanus amang kamulay ka? Agoy, maudi ay, nga gool kinang naong nimo. Kay nilarga day si Jorlan sa Manila? Oo, day. Ay, pastilan, uy. Ngayon isugot man in taon ka, uy. Daghan ra ba kay mga gwapas Manila, day? Basi big mangita tuglain si Jorlan dito. Day, tisi. Kumusta mo ka, Daday? Okay naman ko, dong. Ikaw, kumusta man ka diha? Okay lang ako kayo mtang dali, Day. Maayo ram na akong trabaho, Day. Maayo hinuon. Ako ba, magpadago na mo kurata, ha? Aron may magkamit ka diha. Ug ang uban, tiguma lang. Para sa tong kasal pohon. Sige, dong. Salamat. Sige, ako na yung pag-uwan, Day, ha? Day, napakita buhaton. Sige, dong. Amping diha, ha? Love you, Day. Love you, dong. Sana, all sweet. Noel, ikaw manggod na. Nag-unsa ka din sa amo, uy. Ay, sorry lang, good. Sao nga, gilaim ko sa mo. O nga, sorry ko din sa inyo. Noel, muhang yung anta ko nimo. Oh, usap na. Ayaw lang tingali pag anis among gipuyan, uy.
Ha? Nga naman. Nga, suod man tadaan. Di, uy, laing manggod kaayo na unaon. Nga mo ani ka sa amo, unya uwa din ni si Jorlan. Usa may nanagod. Nga, igaga mami ni Jorlan. Maglikay lang ko sa isultis sa mga tawel. Lisod na. Oh, okay, Jen. Kasabot ka nimo. Sige lang. Di na kumuha ni sa inyo. Salamat, Noel. Ha? Dili ka magpadao kwarta na ako? Di na sa day kay napiki ko ron. Unya nga kung konsumo diri. Kato nga kung gipatigom nimo, gamitan na to, ha? O, kung wala gid kay mahimo gani, panghuwa mo sa kwarta ni mama. Sige, dong. Naunsa man ni si Jorlan nga di man mo reply sa akong chat. O kung akong tawagan, dili sad niya tubagon. Ay, naunsa man ka ning tawhana. Nahibaw ko, day. Anong dili na namo chat si Jorlan nimo? Ug nanong wa na sab siya magpadag kwarta nimo. Ngano kuno day? Nabuang na si Jorlan sa online nga sugal. Unsa? Magsige ka lang gihapon og paabot sa tao. Nga di na moabot. Ugwa na magunhunan nimo. Noel, Nganong dili man nimo ablihan ang imong kasing-kasing ug imong pasulon ang laing binuhat nga nagmahal nimo. unsay puti mong ipasabot, Noel? Love ka na ako, Jen. Kaniadto pa. Sa tinulang, gisakitan ko silang nakauyab, Jorlan. Huwag karoon nga gipasagdan ka na niya. At agi ko bigayon. May kumaan ka. Noel, Mayroon ako. ako gisugot si Noel. Ug tuit man, malipayo na kami karon. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Jane nga taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit nga yagi pangayo, awit nga nagalohan, nandito ako. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ini tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.